presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pagpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama, kiniga po ninyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner, Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaiksunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kunjik Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Joy. Kinig buhatag duwa sa radyo ni Oji Kumpok Rakasa. Higalaan, atong magtatampo si Joy. Kini akong problema, bahin ni sa among silingan ng mga bayot nga marites. Aron inyo yung masabtan, no? Ingon ini ang mga paghitabo. Ay, kapoy ba yan eh. Saan mo agi akong amigtaon si Dong Pedro? Tuwa ka silang nani nga nabaro nga yung manok bugbuk kay tiil. Ay, kanta lang ko ani ako minusuan be. Yun na, kini. Gusto? Kini ay. Subayan ko ning kanta ni Tony Orlando. Paborito ba ning kanta sa kong migo? Daray. Kini. Read how many times I saw you. Ang ayan, Jason. May talent kita. Gipaong lang ako dahi. Kay, murag, mabitaw dahi. Anong andoy ko nga, madiscover ko ba sa akong taulit ba? Mo ba? Dako-dako kay kong pangandoy anak day Joy eh. Pangandoy ni mo nga unsa man. Ay, kuan, gusto ko mo yung pilot. Wow, pilot good. Yes, dahil kay piloto tiga. Hala, no? Pero kay pobre man ta, mao nagkinahang lang ta, madiscover to talent, pero mapilot ba? Nya mo apela lang ka sa The Voice. Di lang kayo sa The Voice lang dahil. Gusto ko ma-package ko ang akong talent ba. Adto, kamao magyug ko makanta, kamaong ko sayaw, labaw na nga kamao ko mo drama. Wow. Mao nga kung ma-discover ko dahil, kortahan na niya ko, o matuman ang akong ambisyon nga mag-pilot ko sa aeroplano. Jason, Ay, tayo, Leo! iya ka mo din silang Joy. Ano man, giapas ko ni mo tay? Oy, pananggot na dong. Ah. Aro matumuda na to sa merkado ang tuba. Ay, oo, tay. Hala, sige. Wala ka una ko kay magpalit kong tungog para sa tuba. Amping tay, Julio, ha? Amping? Amping Noy. Salamat, Joy. Salamat. Sabi usan ninyo, Sige. Day, Joy. Uli, sa kusamo day, ha? Ano naman? Sugod ako sa akong pagkabalot. So, piloto na day ka? Yes, pilotos lubi. Prekitik walastik, waki mersek. Di sa pag-unsa, tigpaminawan gid mi sa DYH Pilipinas among dapit, ilabi na sa mga drama nila. Unya, Ako mo na sa bida, no? ilong ko na mo ba yun? Oy! Ibaw nang namiutas paborito na kong drama nga Lovers in Plaza Aduna by Forever. Ay, sabak kay Moterio, Mario, oy! Sa paa! Ay, kung ibunda ka mo nga, no? Bitaw. Ay, nanik mo Kay mo mas na tinuod ninyo nga, Mario ug Terio. Dito sa iskilahan, sa amo, Teryo gud akong pangan, pero sa gawas, ako si Teryo. Ako si Maria. Waki merci, pakpakan, be! Hala, Uy, napaong man!
Hala, hurot na sigurong battery. Uy, kakaraan ba ni... Kakaraan ba ni... Di ba ni extension? Ilis-ilis na nagbateri. Ilis na yun. Napalit ka bago, uy. Ibuwasan ako ang battery ka diyon sa... Uy, baya! Patuga-tuga man tao na tinil o radyo. Yan, napaw naman ako. So may paminaw na mo din ha? Sa? Naminaw man me. Ha? Wabi ay ayaw ni mo, Joy. Oy, sa sunod nga, magridi ka daan. Dili kay mapaw na nagkalit. Namin naging sinas drama niya, mapaw lang. Kamupay ni Ari para maminaw, kamupay mo reklamo, kapuya. Tama na, Maria. Mariah, tama na. Ay, ayo, ay! Ay, bahala niya. Sige, drama, ha? Lovers and friends. Lasa aduna by forever, karaan. Dito, oy! Kay, ha? Hilas kay silingan na to. Ngilang-ngalas itong oras. Hala no, kisa man sa'yo nananan nyo din sa pag-anhi, nga man, panglayas ako namong duha. Oh, check! Arinay, Teria! Kapan pa ko, hilasan tayo. Shesad mo! Yudes! Yus! Ni alagi ka, Jason. Oh, yes. Kadungo ka. Isibias do HP karon bago lang. Paguman sa drama nga Lovers in Plaza. Aduna by forever. Kadungo ka. Nade, nalubat akong battery. Ngano di Uy, ay? nagwanted silang artista sa radyo. Tinuoy! Ay, die-hard listener yutang Atty. Romvel Banyok. Maayos gurong mga play-ta. Unsa? Adi ko, uy, mauwaw ko. Wow, taon ka ka. Nindot yung tingog. Abi ni mo no, kanang pagpang-apply pang radyo karon, di kay tingog ray puhunan, kinahanglan presentable ka sad, gwapa or gwapo ka. Uy, nga nung gwapo man kang tingog rin yung bati ni mo, anak. Oo, lagi, pero naman na sila yung stage show. Mong kinahanglan presentable. Oo, Kaya nga. mas labing maayo, mas nindot ko ilang kuhaon, gwapo o gwapa. Apply tang duha. Kaya yung tingog, murag kang Jennifer Dato. Pre-pre ako. Oo ba? Gwapo rin bitaw ko, naunsaw na siya. Buutan ka. Matinabangon ka. Gwapo ko. Hugihan ka. Lising nga gasin lang, be. Waki mercy. Kursunada kaayong mga play sa radyo isip dramaturgo si Jason, pero bisan di siya gwapo, matod niya, uso kuno iyang naong ron. Walang sa ko'y pagsupag kay talented man siya. Kunya sa dihang nangabot mi sa baybayon, o nangabot sa baybayon ang duha kasilingan namong mga marites, ingon ini ang nanghitabo. Ay, yan na therapy sa baypayon, Maria. Ay, matimagingon ni mo nga, dagang kang gwapo nga nangligo, ha? Mingaw mo kayo? Bitaw, no? Asa maka mga gwapo rum suroy di suroy wa man dere. Niyaw tayo mga batanon na roy. Pero taga din hiraman. Lagom kayo, lagom kig dagway ay. Lagom kig ilong, ilop kig ngipon. Hala. Tanawa na ko ng tao ng kasukat nato. Di ba sinoy Julio man na? Ang mama ni Jason. Di ba gibuwagan man sa siyang asawa? Gibuwagan oy kay tulong ka bukit ka. Pamot sa singa! Bayani na sa mga bayot ng mga marites kayo at mga libakira. Oh, Cuteria! Iso pa na siya! Ang mga kanahanan, ako mo'y gilibak. Bahala sila. Mapadayon ko sa kong lakaw. Bahalag ikasugat ko na yung kanahan. Onya, pag yun, no? Bubo kayong tumoy ng tawhana. Murag butilya sa wildflower. Kinagamihan. Ano ibugan sa asawa? Ay, padayon ko sa paglakaw. Ay, hambo na siguro kayo dahil si Julio kay wala man siya wa maguna siya kapahungawan. Ay, hambon goro no? Basi nang ilang kanding ni Julio mo yung pahungawan. Kay namabtos man to. Nadungog ba yan ako ang inyong paglibak na ako? Ah? Klaro kayo na kung nadungog ko eh. Inyo kong gilibak. Uy, dili mo ba ikaw nga mong istoryahan? Nadungog na ako eh. Hulyo ko inyong gilitok. Hulyo may kung nga di ako gito. Oy, sabad ya. Oy, ikaw rin. gusto, no? Hindi kasi nanik na barong mabubuntiin. Ikaw rin ito, Julio nga. Nabukog. Nakaman ni Julio Diaz, Julio Cesar Chavez, katong sikat ng boxer. Di ba? Mao, yun nga, napag-iuban makakita chase mo ingon og Julio. Ikaw natin. Abot Ikaw nyo eh. rin na. Oh, da. Lakaw lang ay. Joy. Ayo, Joy. Noy, may
Ay, kay naabtante ka ni Julio. Nga naman siya, Isugo ko ni Jason. Oh, ano man yung akong anak? Nagdali tog ilis kay Mulakaw. Oh, sama siya. Muadto sa syudad. Sudad? Huwag mong sama siya dito. Muadto sa DYHP. Sa... Magpasibya siya? dili mo pasibya. Mga play siya pagka-artista sa radyo nun. Oh, magdramaturgo ang akong anak? Ay, ano? Magdramaturgo si Jason? Bitaw no! Ay, maragwap mo! Ay, Hello, hilas! oy, mga bayot. Ngano ko taon, angayan sa diay mo. Ay, mas angayan, me! Mas mapapagyod ko! Ay, ikuno ninyo, be, pamatod-in ninyo. Ah, kini! Aray! Pero kisang pamagun material! Kung huwag kayo mangangilog ka, ha? Imong giilogikan ka na ako ang lalaki, ako ang gimahal! Si Jason! Aray! Aray! Sakpa ko ni mo, aray! Kulang si Jason! Makuha mo si Jason over my dead body! Huwag ka larutan, tita! Hutong mo ni buhok ni mo! Lasi, sige, Pagbugno mo! May pa, sige. Oh, sige, sige. Ay, mo, bahala. Sige, talisayon! Kumbati! Jis! Jis! Nagbugdo gyud ang mga kanahang bayot. Grabe ang ilang linarutay. Nangapahakod sila gud. Unya dahil gayon nagibisita na ako ang among silingan nga angkan si Lalay. Unya, Oh, hilom na, bebe. Hilom na, ha? Hilom na. Gutom ka na, no? Gutom na ka. Dali. Dili sa suso ni mama, ha? Kana. Oh, bidedi ka na. Ay, nahilom ng akong baby. Gigutom di ay. Uy, Stereo man nagsikwa. Mario? Sila man naasa at bang sa amo? Sino man ang tao na, oy? Sige ba ang pangatawa nga nagtanaw na ako diri. Mga libakira kaayo ng mga animas daay. Ako na sa igis kaglibak ani. Di ba si Lalay man na, no? Oh, tanawa. Ako kayo, katumabay nga kuntatan. Dali, magpaduol ta kamay, tana. Dali. Nagkugos, bayang bata ang kundatan. Anak na niya, pinaon. Ipasuso mo na siyang duggan. Na, ginansya na niya siyang soroy sugbo. Ako gyud ay. Ako gyud gilibak ini mga libakira na kini mga kanahan. Padimyo-dimyor pa sa eskwelahan. Karon, 1A. Kundatan dahil nako, no? Uy! Pangkar na yung habal-habal driver. Oo na. Mabulkit na siya sa habal sa isla. Nabulkitan niya karon, iburot na. O karon, angkan na. Oo, nay. Nagkukos. Tanawa. Hoy! Hoy mga bayot! Ayaw ko niyo libakan sa kong atubangan, ha? Wait, wa man taon mi oy. Di man ikaw among gilibak in town, oy. Yun. Wa man gani may nagisgot si mong name. Oy! Pauna. Unsa tarong ha? Tarong ha? Halata kayo oy nga ako inyong gilibak. Ingon di iming ikaw ang gipangangkan. Ingon di iming. Ingon rin nga, ikaw ang kundatan. Unsa? Oy, ingon di iming ikaw ang demure sa una. Mura di kabuak ko plato ingon ni. Langgana ra di ay. Mga libakira! Mabulkit og balik na Iloilay. Aron doon na unyang imong anak. Paris na. One, but two. Oh, mo. Ulo, uy, ilang taon siya, uy. Oy, ikaw- Matundaan man. Ikaw sa Matundaan Teriano, man. grabe, sige ka mo ng storya. Uy, samang ka. Nilang nga si... Nilang yung sa ninyo Lalay, oy. Kung naghilak pa na. Ha? Yung sa na ninyo. Ambot sa lang nga minupad nga, way pamahaw. Salbak kuta kundatan. Ha? Di gipaangkan yun noon. Ay, inyo na sa Oo ninyo na. gilibak, di ay. Kamu bahunong na kuno mga bi? Pamahawa mo mga bayot. Palay si Lalay, bahawa ko. Ay, di ekonomi. Di ekonomi. Uy, si Joy Baya, laban-laban ng yung amiga niyang paangkan. Ay, gusto sa siguro siyang ipaangkan. No? Paangkan di ay, ha? Na yung mga bato ay. Oh! Ay! Sauna di mo! Yung sauna di mo! May lain pa, ilabas mga marites. Agay! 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 Da. Ha,
Nagal lagi mo mga kanahana mo, karatil lagi dagan. Peh! Wapagkat butagam ang mga kanahan, kay diho sa kahigayon ana nga nauli si Jason gikan sa syudad, mauni ang nahitabo. Unya, Ako matahom. Dawat ang isip. Artista di WHB. Mura akong Romel Rizzo. Batian na din ko sa radyo ni Joy. Wow! Why, si San? Kaya, no? Kung mo din ni Maria Teria. Provida. Naibaw na mo sa radyo, ha? Nga-apply ko di WHB. O gabi nyo, dawat ko isip tali tao ni Ate Pres. O di mo congrats na ako. Congrats sa mong mata. Ilasan tayo. Siguro ilasan mo mo. Kayong dangin na si Sonoy. Kuwi angay ni mo. Naong ni mo ay murag bagtag sa ilong. Ay, pawaw ka lang ninit atong dapit, no? May maglana kag utot. Undang na Akong naong bagtak sa ilong niya, maglana ko kutot. mao ni ang problema sa among dapit. Wa gyud mamisik ining mga bayuta. Hassle kaayo sila. Kulatahon ka ni sila sa. Unsa man og kamo ang pasultihon? Joy. Hello, Ate Pres! Good Hello, morning! Joyat. May Good morning, Ate Pres. Ma'am, good morning, ma'am! Good morning, Domino! Oy, good morning. Dakong good morning sa Ay, are, salmo ni mo, be. Are, Ari salmo. Salmon, sponsoryo at tubag, awak amot-amot mo ha. Akan konsyal Ariden Cabrera, konsyal Arnold Gariste, Aha. ang presidente sa Senior Citizen Boy Prahinog, Aha. og si Udo Tagoktok, og ni Jaime Santo Niño. Sinanik niya eh. Sinanik ka, mamubok kay Tiil Navarro, mamubok ka ng Tiil yung manok, kaya tari na. Bye, Derek. Kumusta ka diha? Og si Kunsal Arnold Galiste. Sa mga tao, di ko yung nagpipito diha sa Toledo. Kumusta mo diha? Basta Toledo ko yung nagpipito. Dudong GR Pipito, Siyudad Sugbo. Og sa Bromwich Beach, si Inday Shin, din sa Siyudad sa Sugbo. Nga tayo po ninyo sa Facebook, makita ninyo din ha. Kung unsay gusto ninyo, limpyuhan nyo panimay. O niya, or basta, di ko rin ng tanan nga mga kinanglanon sa panimay. Dara sa Bromwich Beach, ni Inday Shin Pipito. Ate Pres, Okay, ang sendo na ito karogadlaw. si Inday Joy, Ate Pres. Joy. Ang problema rin ko na ning Joy, Ate Pres, kanang mga silingan nilang mga bayot ba? Ano naman? Oh. Ay, Nya mga uyab ko nun Mga ni lipatira. nanit na baro kaning mga bayuta. Mamubok mo kay Tiil yung manok. Bubo mo kay tiil di kabot sa ni. Uyab ko nun ang kaning mga bayuta, Ate Pres, labihan ka Martes. Dauton lang mga silingan. Unya kunsa man na diha unsa gisaway pataw Jason nga na-apply dito sa DYHP isip usa ka dramaturgo. Gingnaw dunga na Jason. Nainaw ni mo murag bagtak sa ilong. Bagtak ko sa ilong. Bagtak ng ilong, Ate Pres. Ano sa bayo sa amin, may maglana kag puto. May pay maglana kag utot. Utot. Utot eh. Sayop sa tumbayota kay putot ang gutong ladahon ko di ba utot. Mao ni problema ron, Ate Pres. Unsaon ko ning ingos Joy, unsaon kanina mong ning mga bayuta. Kulatahon ipakulata baka ni damo. Unsay buhaton na mo ani? Ikaw, Ate Pres, unsay buhaton nila anang Kapoy, bayuta? ano, para na ako, di ko natag doon. Di tagdon. Nya. Kambagara ang sunod tag doon. Bugara. Gididma. Tinuod na. Gididma ni mo. Tinuod na. Pareha ko na tong lalay, di ba? Gidid mang lalay. Gusto tag lalay nga isumbong sa kapitan, no? Pero wala lang. Kay gubot man, hasol man yung mga bayuta. Hasol rin is kinabuhi. Wag yun ayong mga bayuta. Kay gawas og daw na bigay bayot nga mga tarong Ate Pres. Kadaghang mga bayot nga buutan niya matinabangon pa kayo. Like Bambina, matinabangon kayo sa isig katao na to. Bayot anas Bambina? Di lalaki na siya pero sa bayot maguro siya tingog at Matinabangos mga batan-ong lalaki di siya. Mga batan-ong tabangan, ginasigi. di unay bayot sa Ate Pres. Magbayot-bayot para inog bayot pero magkuan gyud. Wapa kang uyab ng Bambina. Guwapa murag si katong imo 16 anyos. Murag si para pusit uyab ni Bimbina. Wala gyud mo masayon kun unsa gyud katinuod ang tinuod nga kinabuhi ni Bimbina. Kung babae ba ni siya, kung bayot ba ni siya lalaki ba. Bam, ikay sulti be. Aniya ang paambit. Okay. Pampit. Levitico 19, versikulo 16. Ayaw kamo panglibak sa inyong isig katao. Kana. Ayaw kamo paghimo o bisan unsa nga makadaot sa iyang kinabuhi. Kana. Ako mao ang Ginoo. Number 1 gud ining apil gud ini sa sugos Ginoo kaning maglibak tas Tinuod, mga isig katao. Oo, no?
Tinuod. Dili kuno ta maghimo ka ng ikadaot sa iyang kinabuhi. Dili gyud na mo gyud na bam na unas Bible bam no. Leviticus unsa to? Nga di malibak. Leviticus 19 verse 16, Old Testament. Oh. Mari sakto. Ang maayo nya unsay kasultin mo ana bam. Normal gud ang libak bam labi na kanang magbuhat kag kanang di maayo bitaw. Malibak gyud ka. Nadyo inana. Oh, normal na siya. Kayan ba? Oh, di gyud nakalikayan. Ang ubang katarungan Goliath moingon nga libak nito matinuod man. Kana mo na siya. Naiuban tingali kay naayo mga libak ang dili tinuod so imong gidaot. Kana magdaot mo na. Imong gidaot ka dili man tinuod. Kana si kuan man na siya. Siya may nakuan sa kuan. Kuan mo to na kuan. Pero may pakuan lang. Pero di muto mo lang kuan. Pero tinuod ka kanas Pedro kanang kuan man na siya kanang utot man na siya lagom. Umingon ka nga, kanas Pedro gwapo taas mo na libak. Di mo siya gipalapalahan. Pero kay ingo po to tinuod ay. Di mo. Ayo sa na lang gum Pedro. Ay, sige na lang. Kita sa dana bamoy. I was feeling insecure ba? Bida sa di mo ba may kagwapo ano Pedro ka uyab ka ng 16 anyos tao. Kahit Gaan magkwarta bang sugot lang. 16 anyos uyab ng Pedro. Sa problema. Di city na karudong kayo naman. Pedro na problema ko ba? Nga siya, pa-enroll ko siya. School lang man ko din agita magsilbi ni dai. Ay lang ma-audit yung gusto. Dili ay naunsaw ka pa eskwelahan na bro. Eskwelahan na kay matabang Ini kau man ana lain minyo ana na. Balik ta. Mura Balik ta Goliath. Kami mga bayot, dili gid man nagpareha. bayot gyud ay katidod mo. Dili man Yung Peter di makabayot kay kuyog kuno paguyab dito. Dili man nagpareha kay usahay, makakita ka sa mga eskina nga dunay pras namo nga mag-inom. Pero usahay makakita sa kalabi nagsinulog. Daghan kay bayo mga bayot manimba Goliath. Mao ba? Ikaw kasi magitingali ka ng Binario Santo Niño kadawon. tingali. Kaya kami ang bayot na manimba. Tinuod ay gidawat man na sa ato rin ka kanang unsa na LGBT di ba? Dilingon sa pagkumpara, no? Mas daghan ka makitang bayot manimba kaysa mga tumboy. Ay lang kalain ha. Sa mga Way gigo ha, way gigo. So dili parehas. Dili parehas. Ay mga ingon anis nga mga libako, no kani sila wani si masimba kay manibas sila simba pa ni sila. Ibaw man sila nga pagpanlibak makadaot sa sikataw. Kanang yung mga wali ni Father Siano ubod nga makaigo og yung tawo nindot gyud kay pamilya. Wala i-comedy naman sa Komedi niya pero igo kayo. Labi na to nga to amigo nga Paris Padre Josué. Kadurna porta induta mo wali. Father Tami Ugpo, nindot mo wali. Ang inyong pangatana gulat, unsaon na mo ipakulata ba? Oh, iya po kulata lang. Ayaw. Bam. Ikaw ba? Iampo. Iampo. Og sa mong katigwangan pa ig-alampo. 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 Kana bitaw ko nung ano kanang kanabitong daoto ka. Hoy ko na imro tawag. Salamat. Kana daoto ka ingin mo salamat. Dili siya mo flare up kaningon lang kag salamat. Kabati ni Mugnaong sa salamat. Ano lang ba? Ampo lang na siya, kaya arom na lamdagan na sila nga, magsigig panaot sa mga tao. Wapot nga na sila mga buhat, mga bayuta. Kaya uban nga, nagtrabaho mga parlor, magdali-dali man kay apasakyanan, traffic. Pero lagi mga bayot ka kanang mahinhin babutan yun ma'am no. Dahil lagi mga inana. Pari atong imong tao sa una si pangalan nato niya ba katong gwapa kayo nga sige kadaog sa kuan si Camille o sa to. Asa to? Katong gwapa sa Carmina o sa to. Katong siksi kay ba nga gwapa kayo nya nasakit karon. Kuan si Isabel. Isabel. Si Isabel. Oh, nindot gwapa. Mayo naman siya managali sa stroke pero mayo na siya nakabalik. Balik na siya. Ay. Og mauna na to, ma'am, atong Joy. Nga imbis imong ipakulata, iampo lang aron malamdagan og sa laing bahay, wala po kay mabuhat nga daotan nga to kataw kay imong siyang giampo, imong siyang gidangat to sa dalan nga matarong. Salamat sa pagpulagan dito laman no. Kula ko ang puzzle.